Yo, what up mga ka-playpacks karong butaga magluto na butaw gatong lutoon kay Humbang Bisaya. Yeah. O karon usa ta magsugod lang tawa usa ring intro sa tong video kay lami na kay nina na pina slow mo tawa. Nan kita sa to nag-effort ta unsa di ka. Syempre una magisal ta og ahos. Sugod na tagdiskasa magisal ta og ahos sa tuwan siyang pa-brown-brownon gamay. Katong isunod ang sibuyas bombay. Ang sibuyas bombay kay di na to palabian nga kanang mapagod siya kay mati niya lasa. Sakto ra. Syempre pagkahuman ang gatuwang gimarinate, marinate patadaan ganina og karne. Tuwa to siyang pakupsan. Tuwa na siyang pakupsan dia gamit sagol ang ahos ug sibuyas para ang aroma, ang lasa sa sibuyas ug ahos sagol dis karne mo na sa sekreto dia ang alami inyo ang luto no unsa di ka kay panii doy. Watch and learn po na ako, watch and learn. Kahuman, kloban, pagkukupsan, mga 10 to 15 minutos na to na siyang papakupsan. Pagkahuman, ito ang ibudbod, isabot tong, o ibo tong ito ang minarinate nga pati sugsuka. Dili sa na to na sundan dayog sangkap, laing sangkap, tuwasan isang patuhupon, dayog mga 2 to 3 minutes. Dali, patuhupon na to na siyang pati sugsuka para manutuhop ang lasa sa karne ng sarika. Pagkahuman ana, syempre bubuanan to ng coke, dili tubig itong gamit, coke itong gigamit. Usag tunga kabaso kung gibutang para daghan ang sabaw kay unya kuno siyang patuhupon kay ang lamon tuhop mo siya dito sa karne kaya kuang humba pinauga gamay ra sabaw. Di na mistil og sabaw ng kalami ba kay naa sa karne mismo. Nigbubo na mo si mong kanon, mura ra gyapon kag nagasabaw unsa di ka. Humana na, wala ko kabantay. Bubuan na nato ang siyang asin. Siyempre, tuwang paimangno nga magdepende na siya templada. Kuha o tayo-tayra. Kaya basipag maparat din. Narba nato mabalik ang tanan. Maunang sa kinabuhi. Dapat maginahinay. Tadi ta pasulabi. Unsa di ka. Ulahing mahay. Sundan kay kulang ragamay. Roman, dilawan. Sakto naman. Sundan na pananatulay na pansangkap. Na siyang sekreto dili kay paturagas na kalamay sa kutsara kay ganina atong gamit cookman ita palabi kay masubraan gud katamis gud magbulag ra gihapon ayaw palaabi ang kasweet kay kanang mga babae mangitan sila mga karinyo brutal pagsahay dili lang puro sweet unsa di ka o ato na siyang patuhupon diag mga 2 to 3 minutes gihapon usa na to sundan og laing sangkap og kana ato na siyang sundan og paminta. Yeah, para sa kung ingon ganina nga dili tanan pwede nga puron sige na lamang tag sweet ang lanaag siya para po ang relasyon para lamay ba unsa di ka ana na si sekreto dia mana na patupo na to 2 to 3 minutes gyapon usa na to sundan og lain sangkap nga tong isunod ana kay bayani nga dahon bantay mo kinahanglan tag bayani nga dahon awa mo na si bayani nga dahon laurel unsa di mo tuwa na siyang kison kay kung kabantay mo kung kison yun ng dahuna kung gawas iyang baho so iyang kahumot di ay dili baho kahumot is atuan na siyang kison sa na to isagol sa tuwang makaon atuang niluto para ang iyang kahumot manuhop-tuhop kung sagol gi sa tuwang niluto na unsa di ka ug syempre atuwa gyapon na siya patuhupon 2 to 3 minutes ana na siya mo na siya sekreto di usa ni masundan ang lain sangkap di ka magdali-dali ba tay ra ba importante kanunay murag bao ba unsa gaya man sundan po nato na og say tawag ani kincham sige sipyat ta basig kikya man to masulti kincham puso mo guron si saging sa kay mo na siya kincham siyempre mo na siya patok-tokon mana na ko nagabantay mo wala ko magsagol atong liso katong hibig kay katong liso di ko ganahan sa lasa mo sagol mangilog tug lasa o ana ko sa guli wala ko tay itong hibi kana tuwa ng patupon diha tuwa ng pakupsan diha tuwa ang karne labi na itong tambok nga kanang migaon na to matunaw na sa tundila mga 10 to 15 minutos na to siyang pakupsan ikupos na syempre kanang gamay lang gikay sabaw ato na nang hauno na unsa kay mga uno ta may kay natong humba tanawa humba pinakupos na PGX ala PGX style kana hauno na nato kay mga uno ta ginuton tanang gamay sa bar
Nan? Na, tanawa-tanawa ang finished product. Na, dire ko kutob. It's your boy, P to the motherfucking X. Salute!